Nag-abot ang mga miyembro sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Learning Program kagahapon Hulyo 24 sa Davao City Anti-Drug Abuse Council. Ug dinhi nila gideklara ang tulo ka mga barangay nga nadugang sa listahan na cleared sa illegal nga droga. Duha niini sa Davao City nga mao ang barangay San Isidro og 25C ug usa sa Mabini, Davao de Oro nga mao ang barangay Kadunan. Ang tulo ka mga barangay naka-comply sa mga dokumento pinasubay sa Dangerous Drugs Board Regulation No. 4 Series of 2021. Sa kasamtangan, 34 ka mga barangay sa Davao Region ang nagpagula og resolution nga nagkumpirma nga wala na drug personalities sa ilang lugar. 19 niini ang verified drug-free. Samtang 638 ka mga barangays ang namintinar ang drug-cleared status. Ang mga drug-cleared barangays as of July 2025, Davao City 109, Davao del Sur 206, Davao del Norte 182, Davao Oriental 175, Davao Occidental 102, Davao de Oro 216. Sa Davao City, gilangkuban sa 182 barangays ug 109 ang cleared sa illegal nga droga. Ang Davao del Sur gilangkuban sa 232 barangays, 206 ang cleared. Davao del Norte nga adunay 223 barangays, 182 ang cleared. Davao Oriental gilangkuban sa 183 barangays, 175 nga ang cleared. Davao Occidental nga adunay 105 barangays, 102 niini ang cleared sa illegal nga droga. Ug ang Davao de Oro nga adunay 237 barangays, 216 ang cleared. Ang Oversight Committee diin ang direktor sa PIDEA 11 nga si Edgar Hubay ang chairman, gilangkuban sa DILG, PNP, DOH o local government units. Moagi og lawom nga pagsusi aplikasyon sa usa ka barangay nga ideklarang cleared sa illegal nga droga. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!